Naka-experience ba ka nga dili ka katulog tungod sa kabalaka? Usahay ang hunahuna puno sa problema, unsaon ang kwarta, unsaon ang trabaho, unsaon ang kaugmaon. Pero igsuon, dili nato kinahanglan mag-inusara. Adunay Ginoo nga andam maminaw og mohatag og kalinaw. The Bible says in Philippians 4:6-7, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Mga igsoon, dili na to malikayan usahay nga mabalaka, sa kwarta, sa trabaho, sa pamilya, ug sa kaugmaon. Pero ang saad sa Ginoo klaro, kung atong isalig ang tanan sa iya, pinaagi sa pag-ampo, siya magahatag kalinaw nga dili masabtan sa kalibutan. Mag-ampo ta. Amahan nga langit non, nagaduol kami nimo uban sa among mabalakon nga kasing-kasing. Usahay punumi sa kahadlok ug kabalaka, pero karon among isalig ang tanan diha sa imong mga kamot. Hatagi kami kalinaw nga gikan lamang kanimo. Ilisi ang among kahadlok ug pagtuo, ang among kabalaka ug pagsalig. Salamat Lord nga naa ka pirmi sa among kiliran. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ask yourself, unsang mga kabalaka ang akong isalig sa Ginoo karon? Nagatuo ba ko nga mas dako ang kalinaw sa Ginoo kaysa sa akong kahadlok? Friends, whenever anxiety comes, remember, God's peace is available every day. Hold on to His promise and let your heart rest in Him.